Gilunopan ang daghang lugar sa Davao City kagabii kung asa sa Laverna Hills subdivision. Atop na lang ang makita sa pipila ka mga balay. Atong sayro ng detalye sa report ni Argil Relator. Nihayag ang kalangitan sa sunod-sunod nga kilat ato sa pagbundak sa ulan sa Davao City kagabii. Resulta, daghang lugar ang gilunupan. Dilim na gid. Di na makaya. Trap na gid. Grabe na kalalom. Tungod sa paspas kapag saka sa level sa tubig, bugtong mga atop na lang ang ipalibutan sa tubig baha ang makita sa pipila ka balay sa Phase 1 Laverna Hills Subdivision. Kining usa ka residente nanawagan na og rescue tungod katunga na sa iyang balay ang lubog sa baha. Gilayong niresponde ang mga rescuers aron luwason ang mga natrap nga residente. Sa aktual nga kuha sa rescue operation, gilangoy na sa rescuers ang hangtod liog nga baha. Sa usak ka balay, abot na nila ang kisame sa kataas sa baha ug naglutaw-lutaw na ang mga gamit. Dihang mihubas ang tubig, tataw ang kadaot sa mga kagamitan sa sulod sa mga balay o establishmento nga naputos na sa lapok. Busa gilayong ng limpyo ang mga residente. Nakurat kuno sila sa paspas kapag saka sa tubig. Diri yung pagkuan lawom na kayo dito ni saka mi kay niabot man ta kadri ang tubig. Ang siguro na mo to mo ang mga bata o senior saka sa taas. Kay wala pa'y kuryente ug walay nasalbang mga gamit. Sasakyan na lang una nagpabuntag kining magbanay. Dili lang sakyanan, may gani kay naay naluoy sa musilingan, gitigaan jud mig sa nina kini dili ni ako kini dili gipaligo mi tapos gipakapi mo jud dako ay natabang sa amo. Gibasab ang kadalanan sa syudad sa Rojas Avenue, Palisuray alang sa mga delivery rider ang hangtod hawak nga baha. Gani, hinay-hinay ang pagpadagan sa mga sakyanan sa kataas sa baha. Nisulong sab ang police rescuer sa lagpas hawak nga baha sa CP Garcia Highway. Sa Torres Street, nilutaw na ang mga basura nga naanod sa baha. Hinoon, mihubas dayon ang baha human ang pipila ka oras. Sa inisyal nga ihap sa CDRMO, anaa sa sobra 400 kabanay ang apektado sa pagbaha sa tanang lugar sa syudad kagabii. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.